ordinansa sa Tacbayan sa Cavite bahin sa paglabay ng basura sa karsada gipasabot sa mga naglapas sa balaod sa Kalikupan. 4-story classroom building sa Cavite, ito northbound ng DepEd. O enrollment sa Magdalena Elementary School sa Tacbayan sa Cavite City, atong Siren. Bayang hapon na lalagyan ng Cavite, kini ang palitan plus Bisaya Cavite edition sa High School Channel 4. Live gikan sa Patnubay Academy ug photo sa School de Bleta. Kini ang imong likod bayan, Arkin Juan David Cabeon. Kapalitan ordinansa sa Tacbayan sa Cavite bahin sa paglabay ug basura sa kalsada gipasabot sa mga naglapas sa balaod sa Kalikupan. Niadtong miaging Miyerkules, Enero 21, 2026, gidakop sa mga opisyal ng Barangay 29A at pipila ka mga individual nga nakitang naglabay o mga pundok sa basura sa pangunang dahaduol sa 7-Eleven Municipality Boulevard. Diin dugay na nagreklamo ang mga residente bahin sa mga pundok nga basura nga gilabay lang sa mga tao. Supay sa kasamtangang ordinansa sa Siyudad Number 2014-377, ordinansa nga nagpili sa paglabay ng basura, paglabay o basura o pagluwa sa kalsada upang mga lugar. Ang mga individual kilala sa istasyon sa pulis sa kasuhan sa pagkapakya sa paglabay sa ilang basura sa susutong lugar sa paglabay. Kung magdiini wala paglabay sa basura ni adtong panahon, o mao nga gilabay lang nila ang ilang mga basura sa daplin sa dalan gam masangkot kang gauge piloteo bang paulo sa sentro nga nagpatlong nagtuturakan nila bahin sa kasamtang balaod uban sa inisyatibo sa gobyerno sa Tacbayan sa Cavite ubos sa pagpangulo ni Mayor Denver Chuan ng ikamot kami nga mapadayon og kalimpyo o kahusay sa atong Tacbayan ang mga pagkaila sa mga sakit o uban pang mga sakit gagipahin na po sa basura o kalat sa paglibot dili pagpadayon bisan ang mga katalagman mga mahimong resulta sa walay pagtagad nga paglabay bisan asa. Hinaot nga magkahiusa kita karon mapadayon ang kalimpyo o katahom o kahusay sa atong palibot alang sa dugang nga impormasyon bahin sa mga posibleng malapason sa atong mga ordinansa mahimo ka mga moduol sa opisina sa San Rosa City Hall. Samantala, 4-story classroom building sa Cavite, giturnover ng DepEd. Giturnover sa Department of Education ni Adong Martes ang usa ka-upat ka-anda na 16 classroom nga school building sa Santiago Elementary School sa Tacbayan sa General Trias, Cavite. Subay sa Direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. aron matubag ang kakulang sa classroom nga nasod. Sa iyang pamahayag si Education Secretary Sonia Algara, mingon nga ang turnover nagpakita sa determinasyon sa gobyerno sa pagtubag sa mga kasamtangang problema ng ginatubang sa mga pampublikong eskwelahan. Ingon niya, napamatulan na kung puno ang mga kwarto, dili makatudlo o epesyente ang mga magtutudlo. Dili nato gusto na pamatulan na kung puno ang mga kwarto, dili makatudlo o epesyente ang mga magtutudlo. Dili nato gusto nga mabalhin kutob sa mahimo. Samantala, enrollment sa Magdalena Elementary School, Tacbayan sa Cavite City, atong Siren, atong sugdan ng elementary, early registration sa Magdalena Elementary School. Kano sa Enero 21, 2026, araw ng Sabado. Oras alas 8 sa buntag at alas 4 sa hapon. Asa Maris Over Court, kinsa malibang sa Paris 2, mga bagpong estudyante sa kindergarten, mga bagpong estudyante sa grade 1, o makatransferi at balik-aral ang ALS o Alternative Learning System. Ayaw kaabiyang sa oportunidad at gina ang imong anak o maayaw magsugod dinhi sa Magdalena Elementary School. Masaha og sabta ang mga kinahanglan ng kinahanglan nga imong nadungaton sa pagparisto sa DepEd tayo Magdalena Elementary School FB page. Ug karon naglangkob sa mga balita nga labaw sa kamatuoran patas ka balita sa paaralan. Kini ang imong lingkod bayan, Arkin Juan David Cabeon, hangtod dugma sa imong tumatulungan sa paaralan. Balitan pas Bisaya, Cavite Edition, mabuhay ang Pilipinas. Daghang salamat.